Kamote. Hindi ka matut ko dyan. Hindi pa makikita. Baka daw alot-alot na jaya. Ha? Di ay. Jaya bangil. Sa kamatis, baka nakuha pa yan. Ha? Baka naperdi pa yan. Siguro, ako pagluganak nga ako. Kaya bagam kanya ka. Ha? Tulog ka, tata. Entang. Siguro. Buwan, yung oras. Kaya madam-daman, ano kaya mo tayo takitain na. Lang, agbado alang. Right. Mga laga pa ito dito. Adot dalom na rin yan. Nabayagan dyan ang paano. Nakay mo tatan, dantama. Tatan na. Kanya ano, madam-daman nun. Tatan in 30 minutes. Tatan adi. Berkata. Mabit lang. Uy, mabit lang. Yang lugar. Baka ungtan ta ka, Made. ungtan ka ungtan. Hamdang mo bisikleta. Nilag mo. Pwede, igok pa yung rodya ko. Ilugang ko ta, pag sukatak pa eh. Kita tapos in 30 minutes. May Okay. Okay, babalik.